Good morning, si Mario naghinlo sa akong motor. Gahi kayo? Nga naman. Kuha ida na. Basig masubrahan ra na. Ay pagpasubrahi kay basig maplat na yun na. Maparihan na sa kuan. Andi na nang kuan di kay ako bahugan ang baboy di. Ay kanirang panggana ako gamiton kay gamit ni Mario. Ay, Ginoo ko. Mario ang pangalan ni Sherwin. Ha? Nang sa naman na di. Uy, naang si Sherwin. Oh. Ay, gabigaras na yun siya. Ha? Ito man. Agoy, kinuko naog. Naon siya tikang-tikang lugar ang tiil. Kay magkanaog man. Asa Abante? Wala na napahangini ang Abante. Tundong. Uy, sakto na na. Ayaw na pagkuanit kay basig maglisod di ra ba yung kabarurag kung saan pag-adjust na ng hangin kay kaghapon ako man ang gipa hanginan ang kaning likod ha kung sabay mo ligid ni imong kargaan sa hangin kay diba mo ligid mo kargaan sa hangin kumuton mo na pagdagan kumuton mga insakto ra pagkumot dito mo na mga kanya ko mo ko insakto man niyo nya kahit na sa karga dili pag magkumot imo isprayan mo na bombahan gamay ra man ang araw mo ang ay imo din nagikuan dana wala ay sakto mo ang dani gikuan nimo ni dani wala na kuay na kana banti mo potante alag banti din mo ligyas wala na ko ang Abante ko no dili mo digyas mo digyas no hino na kay kuan kuan ni hangin gamay aron mo pangas ya na pangas ko mao nang nagba ko kakabii Ginoo ko bayo pero okay ra laban ra gihapon wa man sa ko naunsa ha puno ka jud tanan dalan asa tundala agi andi kay nya kakaranta mag ayaw po pasikilit basta umog sagot dili nagdigyas lagi ang ligid kani bante o ang ulahi ay okay ra ulahi ayo nang abante nagdigyas aw alagi ang ulahi nagdigyas kay na tungtong naman siya dito sa kuan pagtabok na ako sa pikas kilid natungtong na ang kuan kanaang pangunahan unya pag kuan ako pagkumot na ko sa kuan manubila nagdigyas ang pangulahi mao to nga wa ko ka hinimbang natumbag hugaw man kadikdik wala man siguro kaliguan ingon kay kaliguan niya din nauga na dana kay kani ilahang bahog dili man nako basaon ako ra man ni kuan na ang yagyag sa ilaha na dako na ang isa hapit na magtupong dato sad sa isa sa padik dira dina kaon na oh di ba dako na ang isa ang kanarang isa moy gamay kay lugay ay kuan man na ang ulay man na ako nakuha kauna mo diha unsa pa may gipangita walay Jollibee diri ha ang mga manok bulaos po sa mga manok ang mga manok bulaos po na sige anak mo diha kay para habhabon jud mo diha sige anak mo ako ni siyang unya magpalit ako sa bahog nana ginangamoy taw baboy ang bahog pag wala na bahog ag pangamot di ko sa akong ulo kay Ginoo ko tagdat pero hindi pa kita maka kaning isa unya pod ni sa ako mapalit ko niya para pod sa taog mo na mga manok ko mga bulaos ako ni isa ang manok kay mga bulaos kini mga manok para para kabog sila 10 nga ang Chinese chicken hala 5 kabog ang piso sa Chinese chicken ako tong atuon dito kang papa
kay para halimbawa nato kung 5 ba jud ka buok kay dito mga niagi na namatay ang mga manok dito sa balay eh. Sayang. Anya naay katong akong gialimahan murag na ka naman ang nabilin or kuan. Ito. Ang dani sa isa tahop akong bahog. Nya siya naman ang isa. Ihawon man ni siya sa kuan kanang birthday. Birthday na ni Sherwin pero kuan na kanang na may special bisita nga mo ari. Kaya nag-inom na kuan na lang pag-anha na lang ihawon. Diba? So, prepare na to. Pero nagmanyanita na sa birthday ni Sherwin. Yan, kaning duha dami kuan kanang paganda na to ni kay dili na to katag-an ang panahon mga day. At least na atay binuhi na ita baligya ato sa nibutang itong cellphone. Saba na kayo ang kuan. Saba na kay siya. Hawa sa hawa. Hawa sa. Yan, nabahugan na. Nabahugan na sila mga day. Ang kani dani isa kay supang kaayo buyag. Supang kaayo buyag kita. Kita. Supang kaayo ni Dani buyag tambok kaayo ang iyang paa. Buyag kaayo ang isa. Duhan kabuk Dani. Yang kaning isa Bisaya ni, ang kaning isa mahibawan ang Bisaya jud kay ngano agtingkag ang ilahang dalunggan. Ang rasa mo laylay ang ilahang kuan ana ang dalunggan. Bulaos pud silang duha. Sila ragay duha pero ang ilog pag jud. Hawa nok, di pambahugan na munok ha. Buyag sad buyag. Nya ang mga itoy ato na sad ni silang bahugan. Nangapi naman ko. Kaon ako sa pan. Nya kay kani di ay hinog na gid ay ni siya paingon na ni pagkahinog ang kani. Tara oh. Paingon na gid ay siya pagkahinog kay na ay isa kasi hinog naman. Hello. Kung saan nato ni siya. Dito. Hala Sherwin. Hala. Nahinog naman dito awo. Ay tubaasag dira na agkabuang kamagaling. Nya nana po isa. Namunga na sad siya. Hala. Kuaon to kay malata to ah. Ako i-check ang dito pod na apoy duha ka bulig pod adto sa dari sa gawas. Huy, Ginoo ko. Nagbanaw na dato sa kuan ho. Agoy na sige lang. Ikuanis ako di. Ayun na napagkuan na akin. Nagbanaw na dito sa dalan. Ang kaning isa Dani atong tanahon. Aw duha. Duha ni Dani. Makagikan Marvin. Nagkilaw mo? Unsay niyo kilawon? Panisan? Ayahay ba kayo ninyo ah? Kilaw-kilaw man magtamisan ah. Atong i-check Dani ang duha. May duha kakuan Dani bulig. Dali ra kayo og kakuan. Dali ra ka hinog. Ay dili pa. Dili pa. Hala. Kuan di ay siya lakatan bayot. Lakatan di ay siya day. Nagsanday siya sa sino. Nagsanday ang kating isa. Hala lakatan. Ay, babay isa namunga. Nagunod.
Di bali isa, duha, tulo, upat, lima. Unom di ay kabuk ang namunga. Wala, daghang tag saging. Kaon mong saging, akong ipadala. I-send na to sa Gcash. Charot. Ito ang mga titoy. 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 Ang isa ka ito ay ila ni Utik. Ang isa to ay ila ni Lilin. Pagkabirigod, gidi si Koreana. Kay nga no, nag-ingon ko nga, ang laki ibilin. Kay nag-ingon na ko nga, ang mga babae ramoy akong ihatag. Hagoy Ginoo ko bayot ang laki kay ang katupong laki nindot pud sa tuwa patsada siya tan-awon patsada pud sa siya. Hagoy Ginoo ko nga Koreana ang gipili katong laki. Bright gini si Koreana gyud. Ang laki mo gipili niya. Tapos na discourage ako diri sa akong mga bulak kay gigawas man lagi nako imbis nga didto ni sa kuan pultahan sa CR ako magigawas. Hagoy gikit-kit bayot na discourage nako. Nya ang atong limon dani iara atong limon lahi ni siya nga pagkalimon nya wa na ang isa pud ka bulak dani naa kikit-kit gyapon nila nya giputol na lang ni Sherwin nindot ka ba ni siya nga bulak unta sayang sayangan ko sa akong bulak uy ang isa po dani kay gigawas malagi nako kay butang-butang nako dani nahulog. Wa na nabuak ang kaang. So wa na to arahan buak siya. Mao na nga nawad-an ko gana magtanom-tanom diri kay napamanggod manok. Ang plano nako dani ingani na lang siguro no. Na ako'y nakita dito sa hardware nga mura siya og kuan. Kanang mura siya ha? Screen, dili screen. Kuan kana ang naay kuan kana ang ako nakita dito sa hardware pero mahal to siya kay nga tag 700 ang isa unya. Murag utso kataas ram siguro or size bato kataas. Dani ang manok bata na. Ha? Dani na sa kulungon. Nga. Nindot siya tangkalon. Ang akong planong ta net pero kaso lang 7,000 daw ang isa karolyo sa net. Mahal kaayo. Nindot man siya kay ngano. Dili man ni siya imong nakuan kay na, sagol man ni siya Bisaya kini nga mga manok. Basila ni siya. Tapos na ay Bisaya nya mo ni nga kuan kana ang plano nako nga tangkalon kay para kuan gubot magudani kung kuan uy nay manok uy kay ngano dadto magtungtong-tungtong sila magtungtong-tungtong sila danang kuan nya pag matangkal na ni siya i-repent na dayon ako ning kuan kaning kani dani kay diri sila aglingkod pati mga itoy mga iro nya naay kuan ang among lingkuranan nga kuan naay cute nagbalay bantay mo na naglupad-lupad cute na siya ngano ka ni anay cute dani tugpa siya na naglupad-lupad ha kuan di kay atong tubaon ang saging kay hinog na siya hala hinog na siya ila dagan kay mig saging ha lisod pug isok-sok sa atong talir ha magani atong ibitay punggani mo dili hinay-hinayon ra lang pagkuan paluma-luma ka ha unya pagka himan-himan dani mabundak siya ako'y magkuan kay para ikaw mo'y magpugong lagi kay binanay na siya binanay ka karon sige saray tibas agay ka silop dili mo tibas ka diya tigbab itoy mo iyo po ma dana ganino kay paingon man dito sa taas para pagtuwad diyan isa magkuan agoy ba ngano sige saka asa kuatong kuan dito ka kay naman toy kuan asa man tong ayaw ay ani na lang sukon na sa kuyan diyan ayaw kuatong kuan ha namay kuan na to kuto ay tagdaran lagi ha itoy nila mapusa gini siya
matag ko dalo. Anday Ay, itulod siya sa kuan. master. Ay, ginoo ko. Unsa sa mo gikuha nga Di, gabok man na. Sabay dia. Awda. Ang nasa ko. Aw, ali nga sabi taw, sige mahibaw-an na to na karon. Sukong ko ninong karon. Ay, tugsuka. Diha, sige, tugsuka. Dinhira kay dinhi man na paingon. Di ba sama? Ha? Tukhan na ako. Gumana to ko maghinog na tanan. Ug mabalik ng kawayan kay gabok man na. Lagi. Bantay lang karon ha. Dili, haway, kabalo. Sagbot na nga. Sige. Sige, mahibaw-an na to na karon. Bantay na karon. Pag kuha na gid kay wa na. Kamu si sundang, buat nimo. Liwat nimo bitaw, liwat na nimo. Sundang. Sanggot man gud na Uy, bait. Bait ko to sundang nga bagwa. May mo nagi kuan. Tanggaan ako. Ako'y tangga na, ikaw dani mo magpugong o. Sakaon ko man eh. Ay, agsakaon. Sige. Sige mo. Ala. Pagsali kuan dia para agoy naingon magini siya sa Awa. Ikaw man niya. Okay. Sa pa. Ala. Kaysa pa. Okay. Tukuhi si mong mata. Kaysa pa. Kaysa pa kay butang sa rin akong kuan cellphone. Tukuhi bitaw karon lang gid ka. Unsa na karon? Impas din na lagi ba? Agay. Ganyan nato ni butang. Ay paghawi-hawi diha. Mario. Hala, asa ra to O diya na. Ito ipapabor. Toras Mario. Gina? Makapainon? Kana na, insakto na. Wala, nabali na ho. Wala. Wala, Mario. Ay, ginoo ko, bayuta. Plasta nga ni siya. Diyan na, alin na! Ako'y huwatsa. Kuno ay kataranta. Kaya si Mario may pagkabalediktoryan sa di si Mario. Mario Josip. Klaro ba? Dako kaayo ang saging, dako ang iyang bulig. Asa ba paingon? Dinira ko na ho, dinira. Pagsali ko anda na hahais ka ba na aog? Dito sa ibabaw ayaw na sa ubos? Diha. Ay ayaw diha, dinhi sa. Hala, taysa pa. Taysa pa gani. Taysa pa gani ba? Taysa pa. Hala! May gani kinagitay siya. Ayaw dia. Andi di. Akura kay mga taga. Haliri dito sa ubos, diha sa ubos. Una dahon. Ang anak gani oh. Dito, hawiri. Dito. Ang bay kagungdangan ta dun sa magigal-gigal. Ano naman tanda dahon? Ba, may isa ka bukmak. Ano? Isa ka buok. May isa. May gani kay wala siya na busdak. Hinog na ha? Paano na? Hindi daw. Ano sa korbe? Na hinog oh. Nanatay saging. Ako kay ba sanggot? Hayo. Yun ni kaya. Dapo okay din na ate para mahawan. Hala naunsa siya o nagaras eh. Nakuan ko oh nagaras. Asa ka ko dani nakuan. Kawayan. Naya po ma? Hello.
kuan. Diyan ko man. Ha? Kumpiyan na ang bani. Kaong ko niya. Hikutan mo na ah. Hikutan. Kaya lambre da. Ako nabitay ni. Sa Ha? dagto, purtahan. Okay, mahot manok ma. Ay, hurot kina sa manok. Tesa pa. Ang kani magudi ay gani oh, hinog na ang kuan oh. Linghod pa man na kan si guwang. Ha? Guwang ni linghod pa na. Magguwang ra sa walang putla gani kaya magguwang jud ya. Ah, man ibutang. Ah, dito na sa sulod ibutang. Ha? Dito sa sulod. Di, ta. Putla na na ah. Di, akong hawiran di. Akong hawiran danit. Ay, pagkuan na. Ay, di ko na. Sige. Ay, kuan. Diha, tesa. Mabundak di ba? Kuan, hawiri dana diha, dana. Hinaya lang. Kaya bugat na ba kayo ni? Agoy, manong. Ha? Ako hinog. Agoy, nahagbong ang hinog. Sa. Ay, titi. Kadaog ka, dili. Dog. Sige, hawa. Sige, pa sana. Ayaw, dito. Ako, abi ko magkadaog ka. Ito na Sige. pala sa ma. Gisipi-sipi na. Gisipi-sipi na ni Mario as Sherwin. Di ara. Daghan siya. Ay, din na isulod dito ha. Tulo sa ni. Ipatulo na din. Imong tan wala ang tani magi lutod-lutod kay para dili matagukan ang uban. Agoy Ginoo ko pagka valedictorian bagidani niya. Dito ikuan. Ano baboy ni ma? Ayo kala ipakuan ang baboy. Ikuan na asya kay para dili na makuan na anak babong kagon. Pagka cum laude bagid. Yara. Thank you so much to all. Nindot ni siya oh. Tira, nindot siya. Ako ni siyang putulon danik kay para itanumpod. Thank you guys sa inyong tanan. Bye!